Day, asa ka day? Nya. Puya sa lawas na ito na. Dito ata. Kape lakit. Kape yung lawas agad. Kondisyon na makita na kan ang babae. Uy. Kondisyon lagi na layaw. Daot. Tah, kondisyon kay lako kay bago ang dan. Bagong ayo de. Bagong bonbon. Bagong daan ko. Daan na kining daan na. Kalsada na ni. Kalsada. Daan mo ni, lugay no. Bagong bunbun. Bagong bonbon. Indah gamay. Indah kay bunbunan. Dari dito ano photo pero ari wala pa. Ugma ni. Ugma pa ni mahuman. Dah. Pada pleno tong motor. Nagbutong nga lagi. Lah. Inday. Ah, laki ang buwan eh. May ilan naman no? Usay din mo diha sir. Sa traffic may dagat sir. Ako yun yung photo ng bago lang. Sabi na yun oh. Pagkira ang traffic sir. May mamuninda ka na rin. Good sa kayo. Suko kay Gwen no? Suko kay gubugin ba? Gubugin. Suko kay gubugin. Sige naglakaw. Okay na ka na gum. Okay na siya. Piso lang coach. Piso lang coach. Wa mo ko hawa. Ba tubig. Lamat ko ta coach. Tumbang sa. Coach. Coach. Tumbang sa. Yo, may gabi no. Padumi nga to sa Victoria. Karon kay quarter final sa dito. Oh. Sige pantay ka tipak. Dito madakay pihapan dato eh. Tipak ko si ang susun. Among duwa ron kay Kanoy TV. Lang malakas. Among duwa ron kay Dorday ko ni. O makadaog mi, sa to ko makadaog ni. Simbak, matawag mo simbak ko. Kung makadaog simbak ko. ba? Makasod may simis kung makadaog may simbak ko. Pero di ka na may makadaog. Ha? Malas-malason. Aw. Maulit ang malipayon nagyamon coach. Paabot kami sa mga kauban rin guys. Nya, igabot nila sa service sa mga kauban-uban. Larga kami dito. Pakondisyon ng mayo dol. Ay ito si Kuan, hikap-hikap pa na. Do gani agad. Mao de. Sa manang doa. Dahil may Pandan do. Ah, kondisyon mayo waro dala yung big sir ba. Ikaw ra biya og si Iron. Ikiti sa akong Be, harbi. Wala ko sa shooting. Ako, di na shooter na to, dodong. Dapat si matotong sa ka-shooter. Pamabot. Tara, idol ako eh. Idol Ryan! Say hi to vlog. Ako na dumi. Ato sa tikita yan tail dong. Asa eh? Wato. Bati na dol. Okay na magka-bandage. Lah, patay. Abi yung naigo ka dong pat. Okay na dol. Bati na dol. Wala dong. Concern di ko sa imo dong. Di ko ganahan niya. Maunsa ka ba? Padong namin nga to guys. 7 ang schedule niya. Alas 7 G's na ay. Aw, uli ingon nga kita kamo sa duwa man mo uli. Oo. Let's go. Shooter oh. Jump shooter. Sabi na hapon mo dong, tita. Di ba ba kay kumbi? May mga kaon ba? Kaya ito ba eh. Kapag nanihapon lang kita daan, Bart. Ha? Kapag nanihapon lang kita daan. Hindi ka po. Oh. Let's go back. Ayan lang. First game pa. Wala pa siya. Salamat ito. Thank you. First game pa yun. Abot ka na mong import. Nadol nga. Yan na sila nga. Ang third game lang ko na unahon. Kaya ipabuton ka nila. Grabihan naman ang partidaha. Okay na ka, Dol? Kumusta ang biyahe, Dol? Na. Dol, kumusta ang biyahe? Okay na biyahe? Pila ka puntos ba ito ni mo ron? Naglupad pa mangkuhi. Bangog pa kayo eh. Biyahe rin naglupad. Doktor, lupad yan mo. Kawan na namin dito sa Victoria sa Tremillo guys, no?
So, wagid kayo may gana ron kayo. Guys, undok ka mo guys. Sa Victoria Secret. Amo kontra dagko gigay gid para buyag nya. Kami. Parag Dagko. Tino kay me. Ako sa tayo po ni mo ko basta maka Daog simbak ko. simbak ko. Tapay sumpay dire mayawaan ko no. Yawa na ini. Pero naman na mong idol oh. Kasi hindi mo kuan mo click mayo kung mga idol. Pa-idol ako dito. Apa kani? Klik. Click ba mo mudang ba? Aw. Yaw. Bisa na mangigo. Ato na sila ang kuan. Suportahan bayo. Igo na cheer mo cheer. So among kontra guys, oh, gagmay ra guys. Gagmay di ko ani ko choy. Rong bati ra. Yo coach, kuto sa makaya mo kay mo baton gyud. Yo, warm up sa mi dito. Tayo ta. Nice one! Counted! Nice one! Nice one, Bart. Hirap yuk! Ay, gawas good. Nice one! Ay! Kontin lang, ay. Sayang ay. Nice one! Ay! Nice one, dong. Okay. Kita lang. Nice one. Nice one! Nice day. Okay din. Ay, katawa dia! Nice one! Ayo. Nice one. Alah, tiglang dia lang ka. Sipot. Nice one! Ay! Nice one! Yay! Wagid. Patay kita kan. Dul. Anong goal mo ka diha? Kira. Mapsan bala. Benda lagi dah. Lah. Nice one. Nice too. Nice one. Kung mag-apero po. Ano na, di ba dun? Ayaw dul. Nice one. Nice kayan. Nice di. Iya kapiyok. Balik. Nice one, nice di. Nice ka. Nice kayan. Oh lu? Nice dul. Nice di. Patay na.
Nice! Ay, ay! Naputol. Tira! Nice one! Tumayan, tumayan, tumalun! Ay, ay ka. Nice, tira Diop! Nice one! Ay, ay! Kamera, kamera, kamera! Nice lang. Nice one, nice one! Nice one! Pita mo to rin. Nice one! Ayan. Nice one, nice one. Nice two, nice two. Nice one! Ay, ay, wow. 5, 4, 3, 2, Nice one. Nice one. Sila naman. Ay! Patay na niya. Patay kita. Eh, Sila naman. nice one. Hasol, hasol. Dengan nagana na lang ta. Ayun, out. Bobby warning for penalty. Nice one. Waday. Nyoro. Guys, green dul. 5, 4, 3, Ay, yeah, penakar balik. 55 seconds. Wala na eh. 50. 40 points. Sila 50. Ay, nalang sa abdal eh. 40 seconds. Ah. Wala. 30 seconds. Wala lagi. 20 seconds. Ay. 20. 50 seconds. 50 seconds. Time remaining. Shot 10. Nice game, nice game, nice game. Shot 7. 6, 5. Nice game, nice game, nice game, nice game, nice game. Nice game, nice game, nice game. 4 seconds. Time remaining. 4 seconds. Nice game, nice game, nice game. Nice game dulu. Final zone para Magic 4. Wait, nice game, wait. So, nice game dulu, nice game. Dakit, jangan buang salamat. Next time good. Nice game dulu, nice game dulu. Here. Gor. Oh, dulu. Nice game dulu, nice game dulu. Aku, dulu, nice game, nice game. Dulu, nice game dulu. Next game. Idol. Towards the beginning as now, never shall be word without end, amen. Okay, okay, matik ra. Rocket! Migo. Shout out ang Migo naman ako. Tara na. Alam mo, wow, eh. Wa. Kain mi. Okay, okay ra to. Experience ba? Tara, Migo, Migo. Amping. Ismail, ya punta. Ismail, ya punta, be. Ismail, ya punta, ang balag bilde. Ismail, ya punta, Ismail. Okay na to. Aka. Uli namin guys, tagak namin sa elimination. Katang naikaon lang meron, last game na lang yan eh. Nalokira na doon lang ito kinula doon. Wala to, matarok-tarik ko, di ba? Matarok daw, nagbayin na ba? Ito kaniya. Okay na doon ay. Ano doon na doon? Kapay dagan, wala matarok sa ito, taya eh. Ipat ka nila, huwag kayo masod. Wala matarok tao dati, ili mo doon, sorry ka doon. Okay na lagi na. Bawi ka sunod liga. Kapay dagan liga, malapit pa tanin nyo. Libertador mo, ha? Adom ka doon dito. O bungan din. Yay! Maganda na po tabi.
Mana naman? Speaker. Mama GC. Oh, dito ako may speaker. Ano juga daw dakit jet, dakit magalis. Be, ang buhay maguwan, be. Ang buhay na po maguwan, be. Patuwan ka sila lin. Labitig na. Ayun. Chambara ito. Ang kuwan niya, Dol. Ang buhay na maguwan, be. Ang buhay na maguwan, pare paglas ba? Maguwan na po. Kanas Papa James, may nang Nas Papa James, para ligay na mo tayo ba? Maligo to ba? Patag sa puno. Patag sa pununahan. Apiling shampoo, Bart. Mangilak. Namoy 1.5, miss. Oh, Coke. Mga tanas ako ha. Tagpila. Nagbibinta. Sige. Yoks, 7-Eleven kay walay soft drinks niya. Naa diha dili bugnaw. Batira na lang. Doon na lang po good. Sertihan bagi ay. Thank you, miss. Abi na ako barbecue. Ha? Abi na ako barbecue. Ha? Ang aso, ako na yun. Wala sobra dia barbecue diri da. Kawan yang masih mutan raw. Ay, Dol, dito mo sa banan eh. na dito masabanan ni. Ay kamat. Iko de. Joke lang to diri day. Maninod mga diri day. Pwede mo na. Basi niya naglimit na sila. Sa meeting lagi din naman. Balibol Ako mo kayo sugoy. Oh. Ngita dado. Nah. Ang uniform gid mo gitirada day. Kanya mag-gym na kita og madol. Ha? Mag-gym ta og ma. Gym. Padako talawas. Di kalimot. Di kalimot. Okay. Lagi ko. Dodong! Champion Dodong! Grabe kan cawoy. Grabe kan cawoy. Hoy. Paano pan? Hoy. Paano? Panon? Pan ba? Malak pildi basta busog. Sorry mo tong di malas kung buwan. Oh, pan. Coach. Nice game, coach. Nice game. May gana kindi. Hoy, malak pildi basta busog ka muli oh. Pag paano? May gana lagi. Mag-gym na lingon sa coach. Mag-gym na ko sugod kay para makasukol na ko. Oh, pan. Palitag kape ba? Pagkapi. Mana na milar ba? Tol, panol. Ha? Tingnan mo? Okay ra ko? Tingnan mo? Bye. Paano lo? Ga. Pan ba? Paano? Na lagi ni Zot? Na lagi na. Pan ba? Na lagi. Di ko ako buka ko sabi para mutuo ka. Ayo, may iba. Oh. Paano ginama na? Tinuod na lagi. Abala mo. Hindi mo to. Gaga. So nalay ako mga katambay no. That's all for this vlog. Pildi medyo sa Victoria. Tagak nami nya. Ano isang duwa na madaog na mapildi no. So congratulations gyud sa mga ano. Ang try man mo best dito. So ganiha wala kay ko kasod, wala kay playing time pero okay ra jud na siya. Mao siya tapuson kay matog na ko niya. Paway na sad. So Team Dakit, congrats po sa tuwa. Pildi mo? So elimination naman. Yan naman. Nusura to niya. So that's all for this vlog. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. Hanggang sa sunod gayon, Ganoy TV, and out. See you!